Asa man ka, hikapon o kumuton? Hikapon. Hikap lang, sir, kay sakit man ang kumot. Hikap, sir. Nga naman? Kay nindot man hikapon, sir. Kumot din. Kuan kay, sir, sakit kay kumuton, sir. Hikapon. Kaya nga naman? Mas dili man sakit ang hikapon. Ang kumot kay sakit. Hikapon. Nga naman? Mahikap man nga kuan. Ang kumot di man lahi man ang kumot. Kumuton. Kay mas lami kay sa hikapon. Hikapon. Kaya nga no? Hikapon. Ang kumot din? Mabunog. Hikapon. Nga naman? Hikapon lang. Kay? Makabunog man ko na ingon, sir. Depende, ma'am. Parang kumuton. Nindot man kumuton, ma'am, kay kinamot gid ba. Hikapon ay hikapon. Ay mao lang. Kadi ka suko. Masindot din kumuton. Para busog pigsit gid ba. Hikapon, ma'am. Ah. Nindot hikapon. Kuan sa hikapon ya kumuton. Eh, para kanang duwa. Para nindot yun. Man!